Gikalipay sa Mandaue City Hall ang maayong performance sa ilang mga atleta sa baguhay lang gipahigayon nga Batang Pinoy National Championship. Disaad sa syudad nga padayong moabag kanila. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Nag-courtesy call kang Mayor Jonas Cortez ang mga atleta sa baguhay lang na human nga Batang Pinoy Championships. Sa national sporting event nga gipahigayon sa probinsya sa Palawan, mipadala og 60 ka mga atleta ang Mandaue City. Sa maong gidaghanon, 27 tanan ka mga medalya ang ilang nahakot gikan sa unom ka mga sporting events. Kung mapud naton mga tanang athletes like kanang mga athletics, gymnast, amo ipadana tanan gid sunod. Gisaad sa mayor nga padayon nga suportaan ang mga atleta sa syudad labi na sa musunod pang sporting activities sama sa Sibiraa. Muabag sila sa training, uniform ug uban pang panginahanglan. Tabangan nato no, kanina po kay mong tabang sa syudad. Unya, you can share your talents of one athletes kana God given ko na. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.